Gipatuman na sa Basilica Minore del Santo Niño ang dress code sa mga deboto nga gustong musud sa Pilgrim Center aron mag-ampo. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gipatuman sugod kagapong adlaw ang dress code sa mga deboto nga gustong musod sa Basilica Minore del Santo Niño. Gihigpitan ang gipatumang protokol sa mapakyas pagtuman ni did-an gyud nga makasud sa Pilgrim Center. Subay sa gipatumang lagda sa Kapariang Agustino, higpit nga gidili ang pagsulob sa spaghetti straps, tube, tank tops, sleeveless, plunging neckline, short skirts o crop tops. Ug bisan unsang matang sa shorts, low-waist pants, ripped jeans, razorbacks or barebacks. Kini magtiayon gikan paslungsod sa Minglanilla ang musod untas Basilica aron magpasalamat sa adlaw na tawhan silang anak karong adlaw. Apan gidid-an silang makasud tungod kay nagsulob og sleeveless ang inahan ug short pants usab ang amahan. Sa Magellan's Cross nga nimutang gawas sa Pilgrim Center na nagkot og kandila ang magtiayon kauban lang anak. Wala sa jud mi ka balista. So asa naman lang muna nagkot karon? Nagpasinulog na lang ni sa among baby diri sa kuan. Usay kasulti ninyo nga kawan man. Okay ra man kay at least kanang naay ubang mga batanon sad nga musod so makuan sa sila nga. Naman yung ubang batanon nga hubadira sa gay bisag na simbahan. Kining tulo ka mga domestic tourist usab gikan sa Pampanga nga unang higayon pang nakabisita sa Basilica apan gidid-an usab nga makasulod tungod sa gisulob nilang shorts. Okay lang naman po. We'll try naman po kung pwede kaming bumalik bukas para makabisit kami. Hindi ba no hurt feelings ba? Hindi naman po. Normal lang naman po kasi na na may dress code sa mga churches naman. Sagad sa wa tuguting makasulod sa Basilica del Santo Niño kadtong mga dumuduong o bisita nga wa masayon sa gibatuman nga protokol apan alang kanila haom lang kini nga ipatuman sanglit usa kini kasagradong dapit nga angayang respetuhon. Huwag kakapo hinuong gipasabot sa mga security guard ang mga deboto sa gipatuman nilang dress code. Una nang gipasabot sa kaparian sa Basilica nga dugay na nilang gipahibaw sa media o social media ang kausaban sa lagda nga ilang ipatuman nga ngayang sundon sa mga deboto. Gitumong kini aron mapabilin ang kabalaan sa Pinoyanan sa Dios pinaagi sa pagpakita sa pagtahod sa mga tao. Basically, the implementation of the dress code is not new, no? Dili na siya bag-o. Kay even before na naman ay kuan sa simbahan nga when you go to the house of God, no, dapat proper dress code mo sa looban. So Samtang gihangop sa mga candle vendors ang kausaban karon sa Basilica Minore del Santo Niño tungod kay ang dili makasud nga deboto sa ila naman mamalit og kandila aron idagkot sa gawas. Gracias sa pasalamat ang katong nag-short ano lang mo pamalit diri sa dakong kuros kay para mahalinan sad mi. Okay ra mong paninda sir nga karon nga nadili na makasud ang mga manimbahay dito sa simbahan katong mga nag-short, nag-sleeveless, nag-spaghetti tanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.